nangandrit ato na atay mga someone nga mo agad mo tabang nato labo sa tanan ani nahanglan ta og kasing-kasing nga ginatangnan og sakto bisan sa lisod nga mga kahimtang. So, dili nga kabuntagon padayon ta sa pagtuon sa ato ang tema finishing strong. Ato na yun ato ang operator sa pag-flash sa ato ang ato ang so padayon ta sa pagtuon sa ato ang tema finishing strong. Kung dili nga kabuntagon atong tun-an ang sulat ni Pablo ngadto sa Galacia. Sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 10. Si Paul nagsuwat dili nga libro, dili nga sulat ngadto sa Galacia, diin ang mga magtotoo nining panahon na nag-struggle. So, kung tanaw, lisod yun itapos sa labaw na sa pagtuhatod sa Ginoo nga lingkod kung ano na yung mga struggle, medyo kabukat ba. So, niining panahon na daghang mga false teacher, mga mini nga mga magtutudlo nga naglibog sa mga magtotoo sa taga-Galacia. Nya aduna pagyoy garbo o mga division pag-divide nga nagtintal kanila. So, kumbaga, aside sa false teacher, nag-pride ang mga magtotoo, nya napagyoy mga split, ma-divide ang simbahan para mga magtotoo. Kung daghang mga magtotoo niining panahon na nga gikapoy o na discourage. Mo na yung ilahan panitabo. Kung ang uban gibugatan sa mga sayop nga mga binuhatan o mga practices. Kung si Pablo nagpahinumdum kanila dili lang sa taga Galacia kundi nagpahinumdum sa kanapot karon nga ang pagtapos nga lingkod na ginahanglan siya og usog nga gikan sa Dios nga magapamuhat diha sa iyang katawhan nga nagalakaw nga adunay hinikusa adunay pagkinabagay sa matag usa ug adunay espiritu nga nagka-iusa. So, ato tanaw ang background niini nga passage before nato tun-an. Ang libro sa Galacia, likhon kaayo nga depensa ni Pablo ngadto sa tinuod nga maayong balita. Nga ang kaluwasan pinaagi sa grasya